Good morning sa inyong tanan dinha sa Davao ug salamat sa Ginoo nga makapadayon kita sa atong pagtuon sa pulong niya ug unta sa makanunay nga sa atong pagtuon anaa ang atong kaikag ang atong kalipay sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Sa atong pagtuon sa spiritual disciplines o ni atong gitawag nga How to Grow series o atong ginatun-an ang mga spiritual disciplines nga atong pagahimuon kini para kita motubo diha sa Ginoo. Atong hinumduman nga ang mga spiritual disciplines nagatubod kini gikan sa atong kasing-kasing kung unsa ang spiritual condition sa atong kasing-kasing. Kung butpaingnon nato kining mga spiritual disciplines bunga kini usab sa atong spirituality. Sa atong natun-an nga ang atong mga ginahimo tungod kana kay dunay gihimo pod sa Ginoo sa atong kasing-kasing. So makahimo lang kita niining atong mga spiritual disciplines tungod kay gigamhan kita sa Ginoo pod sa atong kasing-kasing nga mahimo nato ni. Kung unsa ang atong ginahimo ang nakadeterminar ana tungod kay naay gihimo pod sa Ginoo sa atong kinabuhi pinaagi sa presensya sa balang nga espiritu. O sa laktod pa nga pag-istorya kini trabaho gini sa balang nga espiritu, bunga kini sa balang nga espiritu. Dili kini atong bunga. Although na ang kakooperar kita tungod kay kinahanglan nga naa po ang atong kinabubuton, nga atong kalipay nga sundo nato ang balang nga espiritu. So atong tanawon una ang mga spiritual disciplines nga kini bunga sa gihimo sa Ginoo sa atong kasing-kasing, and then pagkatapos ana ato pong i-considerar nga ang atong mga spiritual disciplines nga ginahimo nagaugmad po ni nga mapakita ang bunga sa balang nga espiritu. Murag na cycle, no? Ang gihimo sa Ginoo sa atong kinabuhi mo na atong gahom nga makahimo kita ning spiritual discipline. Ug samtang ga-practice itag spiritual discipline, ginapakita po nato o gihatagan nato og dako nga pribilehiyo o oportunidad ang balang espiritu nga makapamunga sa atong kasing-kasing. So pagtambayayong kini sa balang nga espiritu ug sa ato kaugalingon. O dili nang di kay sa Ginoo lamang o sa ato lamang kundi gatambayayong o partner kita, no, o tungod sa Ginoo nga nasa atong kasing-kasing makahimo kita niini nga mga spiritual discipline. Ug para gyud masabtan nato ning relasyon sa espiritu ug sa atong mga ginahimo, mangadto kita sa gisulat ni Pablo nga epistola sa Galacia. Ang libro sa Galacia gisugdan ni Pablo sa pag-ingon nga ang mayong balita mao lang gyud ang makaluwas kanato gikan sa kalautan ning kalibutan. Ang mayong balita. Nagasugod si Pablo sa pag-ingon sa Galacia 1, versikulo 1. Ako si Apostol Pablo, ang akong pagka-apostol dili gikan sa tao o pinaagi sa tao, kundi pinaagi kang Kristo, kang Hesukristo, ug sa Dios nga Amahan nga nagabanhaw kaniya gikan sa kamatayon. Una niyang gisugutan dinhi nga gipadala siya ni Ginoong Hesukristo ug sa Amahan nga mao ang nagpabanhaw ni Ginoong Hesukristo gikan sa kamatayon. Kung ipadayon nato sa bersikulo 3 o 4, hinaot nga madawat ninyo ang grasya ug kalinaw gikan sa Dios nga atong Amahan ug kang Ginoong Hesukristo. Bersikulo 4, gihalad ni Kristo ang iya kaugalingon aron mapasaylo kita sa atong mga sala ug aron maluwas niya kita sa kadautan
nga nagahari dinhi sa kalibutan. Gibuhat niya kini tungod kay mao kini ang plano sa atong Dios ug Amahan. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan namin. Mga bersikulo 5 na. Dinhi si Pablo nagadeklara nga ang grasya ug ang kalinaw gikan sa Ginoo, gikan sa Ginoong Amahan ug sa kay Ginoong Jesucristo. O gipadayag dinhi nga si Kristo mo naghatag siya ako galingon para sa atong kasalanan aron kita maluwas gikan sa kadautan nga nagahari dinhi sa kalibutan. Muna sa bersikulo 4. So malinaw kayo dinhi nga ang atong kaluwasan, ang atong eternal life diha lamang kay Ginoong Jesucristo. Mauna ang pagsugod ni Pablo sa pagpadayag sa kaimportante sa mayong balita, gospel, mayong balita, nga mao lamang gyud ang makahatag natong kaluwasan gikan sa kadautan ning kalibutana. So mao ni pagsugod niya sa libro sa Galacia. Unya, kini nga pagkamatarong kung nakadawat na ta kay Kristo, gipakamatarong kita, kini nga pagkamatarong nato nga estado nato ni karon, kahimtangan ni nato karon, pinaagi lang gini sa pagtuo sa kay Ginoong Jesucristo ug dili sa atong binuhatan. Kay kung mulukso kita sa Galacia kapitulo 2 bersikulo 16, muningingon ni Pablo, apan karon nasayran na namo nga gipakamatarong sa Dios ang tawo pinaagi sa iyang pagtuo kang Kristo Jesus ug dili sa pagtuman sa kasuguan. Dili sa pagtuman to sa sugo ni Moises. Busa kami usab nga mga Hudiyo mituo kang Kristo Jesus aron pakamatarungon kami sa Dios tungod sa among pagtuo ug dili tungod sa among pagtuman sa kasuguan. Kay wala gayoy tawo nga pagkamatarungon sa Dios pinaagi sa iyang pagtuman sa kasuguan. Kung doon na may pagkamatarong nga maangkon sa katao gikan sa Dios, wanay lain, pinaagi lang yun sa pagtuo diha ni Kristo Jesus lamang, dili sa binuhatan, dili sa pagsunod sa kasuguan ni Moises. Hisgot gid si kining katapusan nga gisgutan sa bersikulo 4 kapitulo 2 bersikulo 16 nga kay wala gayoy tawo nga pagkamatarungon sa Dios pinaagi sa iyang pagtuman sa kasuguan. Kay diha lamang kay Kristo ang atong pagkamatarong. Gani si Pablo nagatestimony, no, nagapadayag siya sa iyang kaugalingon nga testimonyo sa Galacia 2 bersikulo 20 ug 21. Unsa may ang testimonyo dinhi? Ingon niya, namatay ako kauban ni Kristo sa cross. Dili na ako ang nagakinabuhi karon, kundi si Kristo na ang nagakinabuhi kanako. Ug kining kinabuhi nga akong gikinabuhi karon mao ang resulta sa akong pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma kanako ug naghalad sa iyang kinabuhi alang kanako. Wala ko gipakawalay pulos ang kaluoy sa Dios. Kay kung ang pagtuman sa kasuguan mao ang pamaagi nga pakamatarungon sa Dios ang tawo, nan walay kapuslanan ang kamatayon ni Kristo. So dili na si Pablo ingpan niya, dili na ako nabuhi karon sa akong kinabuhi kundi si Kristo na pinaagi sa pagtuo. Mao ni ang dako nga kamatuoran nga ang pagkakristohanon mao ang pagkinabuhi sa gahom sa balang nga espiritu nga mipuyo sa tong kasing-kasing. Sa diha nga kita ni dawat ni Ginoong Kristo, napuy-an kita sa balang espiritu ug siya na nagahari kanato. Ug mao ni giingon ni Pablo nga dili na ako kundi ang Ginoo na ang naghari sa ako. Pinaagi sa pagtuo kay Kristo. So pag-ingon ni Pablo dinhi nga nalansang ako kay Kristo, dili na ako ang nagkinabuhi karon kundi dili si Kristo na ang nagabagan ako. Dili ni nato ma-take na literal nga si Kristo gyud ang nagpuyo sa matag Kristohanon karon parehas ang ingon ni Pablo. Kundi atong sabtan kini nga
ang balang espiritu tungod kay mingon man si Kristo diya sa Juan nga kung ako mubayaw na dito sa langit, mukunsad ang balaan nga espiritu og magpuyo na sa inyo. Siya ang magatudlo sa tanan nga akong ginatudlo kaninyo. So maunang ang kamatuoran nga kitang mga Kristohanon nga tinuray nga nagahinulsol og nagdawat ni Ginoong Kristo, napuy-an na kita sa balaan nga espiritu. 1 Corinto 3:16 ug 1 Corinto 6:19 ug 20. Nanahan na gipuy-an na kita sa balang espiritu. Dili kinahanglan nga imo kanang mabatian mo tiyagan kay ang Holy Spirit di man na sa atong ginabati. Kundi makita na nimo nga duna nay mga kabag-uhan sa imong kinabuhi. Mo nang gitawag nato nga na born again kita kay napuy-an kita sa balang espiritu. Ang balang espiritu kinabuhi. Mo na naghatag nato bag-o nga kinabuhi nga nagaresulta nga kita mohimo og maayong binuhatan. Okay? Ang spiritual discipline bunga sa presensya sa balang espiritu sa atong kasing-kasing. So ato nang tanawon na pod sa unsa man ng role sa Holy Spirit, unsa may bahin sa Holy Spirit niining paghimo nato sa spiritual mga disciplines. For example, musimba ta, magbasa og Biblia, magpuasa, magkonpisar, mag-evangelize, sa atong mga maghatag, stewardship, kana tanan nga ginahimo nato, natunta nga tamdan nato nga bunga na sa balang espiritu, dili na dapat himuon nato nga bunga sa atong unod-nun nga bahin sa kinabuhi nato. Tandaan nato nga ang nakadasig dapat sa Kristohanon, nakahatag og gahom nato nga kalipay nato ng paghimo niya ng mga spiritual discipline tungod kay sa pagkatinudanay na eksperyensyahan nato o nasuta nato nga tinuod nga na ang balang espiritu sa ato kasing-kasing. Siya ang nagabag-o nga magahandom kita o may kalipay kita nga himuon ning atong mga spiritual disciplines. Kung dili gani, mahimong obligasyon ng atong pagsimba, mahimong obligasyon ng atong pagbasa sa Biblia, mahimong obligasyon ng atong pag-ampo. Hindi na kita malipay tungod kay pareha lang kita naghimo o nagsunod sa usa ka patakaran sa usa ka relihiyon. Himuan na unya sa atong kaugalingon na di ay nga paningkamot, kaugalingon na unod-nun nga paningkamot. So ang pangutana, kung doon na tay goals atong kinabuhi, tinutuyo sa atong kinabuhi, ato ba nang gihimo sa atong human effort o kusog nga tawhanon? Atong ikonsiderar kini nga mga pangutana. Ang balang espiritu ba ang hinungdan niya na o sa ato bang kaugalingong paningkamot lamang nga mo resulta nga nagahimo kita sa mga spiritual discipline. So tungod sa presensya sa balang espiritu sa atong kinabuhi, mo resulta gyud nga mohimo kita og mga mayong binuhatan nga makahimaya sa Dios sa atong pag strive o sa pag paninguha nato nga atong himayaon ang Ginoo sa atong kinabuhi. Bunga kini sa balang espiritu nga nagalihok sa atong kasing-kasing. Okay, basahon ko naman ang sa Galacia kapitulo 3, bersikulo 2 o 3. Mao ni ang sabdong murag badlong ni Pablo sa mga taga Galacia. Ingon niya, dili ba nga nadawat na ninyo ang Espiritu Santo pinaagi sa inyong pagpaminaw o pagtuo sa maayong balita? Ug dili tungod sa inyong pagtuman sa kasuguan? Sige, badlong siya ni Pablo sa inyong pangutana. Nadawat na, di ba ninyo nadawat ang Espiritu Santo pinaagi sa inyong pagpaminaw o pagtuo sa maayong balita? Kay gasa man siya. Ug dili tungod sa inyong pagtuman sa kasuguan. Sa bersikulo 3. Tinuod gayud nga kulang ang inyong panabot. Kay sa pagsugod ninyo sa inyong pagtuo kang Kristo, misalig kamo sa tabang sa Espiritu Santo. Apan karon, nagunaw na kamo nga mahimo kamong hingpit pinaagi sa inyong kaugalingong paningkamot.
Sumunod nitabo sa mga Kristohanon sa Galacia sa panahon ni Pablo. Tinuod, nakadawat sila ni Kristo, mituod sila sa mayang balita, sakto ang ilang pagtuo, nakadawat sila sa balang espiritu. Pero sa ilang pagpadayon sa papangalagad, ilan ang kaugalingong paningkamot? Kung unsay nasugdan nga gikan sa balang espiritu ang ato nga kaluwasan o atong relasyon sa Ginoo, ipadayon na sa balang espiritu. Dili kay nasugdan sa balang espiritu, unya ibaliwala diyang balang espiritu o ipuli nato ang atong kaugalingon nga paningkamot. Mao nay nahitabo sa Galacia. Ug mahimo po na may tabo nato nga tinuod na ang balang espiritu sa atong kasing-kasing, pero nagahimo kita sa atong mga spiritual disciplines. Basa kita Biblia, nagaampo, nagapuasa, nagahimo ning mga maayong mga binuhatan, pero ato din kaugalingong paningkamot lang nawala kita sa kamatuoran or na miss na to ang kamatuoran. Murag na nataling-an na to ba, murag na nakalimtan na to na ang atong espirituano nga kinabuhi gisugdan sa Ginoo, pinagi sa balang nga espiritu, gipadayon po ni sa Dios, pinagi sa balang nga espiritu nga nagagahom sa atong kinabuhi. Pero dili ni atong daw tan-awon nga magtinapulan ko nga Kristohanon kay ang Ginoo man di ay ang nagahimo o nagalihok sa akong kasing-kasing. Sa ako ning ingon, may bahin kita. Atong ipakita ang atong pasalamat sa Ginoo pinaagi sa atong pagpaningkamot o pagtinguha nga himayaon nato siya sa atong mga spiritual discipline. So nining itong gibasa sa Galacia 3, 2 ug 3. O sa presensya sa balang espiritu din nga gi-emphasize o gitudlo ni Pablo. Atong pangutan-on, unsa man gyud ang tinutuyo nga gisugutan ni Pablo? Unsa man gyud tinutuyo sa Kristohanon? Ngadto kita sa libro sa Pilipos, sa Philippians. Kay dinha kulagway po ni Pablo kung unsa ang tinutuyo tumong nga makaangkon o ganti sa usa ka pagtawag nga gawon nga upward call. May pagtawag ang Ginoo sa ato, no? Basahan ko na sa Pilipos 3:14. Nagapadayon gayud ako sa pagpaningkamot nga makabuot ko ang akong gitinguha aron madawat ko ang ganti. Kini nga ganti mao ang pagtawag sa Dios kanato pinaagi kang Kristo Jesus nga nagpuyo kita didto sa langit. Unsa kining ganti sa ingon dinhi nga ganti sa English pa, price of the upward call of God in Christ Jesus. Unsa kini nga ganti sa pagtawag sa Ginoo? Di na to na masabtan ko, di na to balikan ang pagbasa or basahon na to ang Pilipos 3:10 o 11. Kaya nga itong ibasa 14 man, no? Versikulo 14. Kung basahon na to ang previous verse, versikulo 10 o 11, ingon ni Pablo din na, ang akong pangandoy karon mao nga mailap ko pagayod si Kristo, nga masinati ko ang gahom sa iyang pagkabanaw ug makaambit ako sa iyang mga pag-antos, hangtod nga may sama ako kaniya sa iyang kamatayon. Aron nga pinaagi niini, mahimong mabanaw sa bako. So ang goal ni Pablo, ug dapat mao pud ni atong mga tinutuyo sa si Kristo, nga maila nato o masinati nato nga nga naatay pagkasandurot or close nga relasyon sa Ginoo ba. Nalisab también ng sandurot nga
relasyon nato sa Ginoo. Kanang gitawag sa English pa nga intimacy. Kay ingon ni Pablo dinhi nga unta maila ko ang Ginoo dili sa pagka manluluwas kundi maila ko siya, masinati ko ang gahom sa iyang pagkabanhaw. O maila ko pagayod si Kristo. Dili ni nga naningkamot ako para maluwas ako. Dili. Naangkon na ang pagkamatarong nato diha ni Kristo sa pagtuo. Pero karon kay naanat ta kay Kristo, tinguhaon nato nga maila pagyud nato sila o siya. O ang iyang gahom o maka-fellowship kita sa iya. Pareha ba sa babaeng lalaki nga gikasal na sila, humana ang seremonya, pero di magkaangkon sila o sandurot nga relasyon kanang gitawag intimacy kundi po nila ugmaron kada adlaw kinahanglan nga mo may bahin ng lalaki o babae nga himuon para mag-adjust sila unya makasinati sila sa usa, madawat nila ang matag usa hangtod nga nasuod na gyud pag-ayo hangtod nga ang ilang relasyon sandurot gyud kaayo kung unsay gusto sa usa may balaan na dayon di na kinahanglan isulti kay balo na kay suod naman kaayo ang pagkasuod nga atong relasyon sa Ginoo. Suma po niya ang atong sa himuon sa spiritual discipline. Tungod kay nakaangkon na kita niining kaluwasan naa ng balaan nga espiritu, ang nagatulod nato, nagatukmod nato ang atong goal unta pareha kay Pablo na unta maila ko pa si Kristo sa akong kinabuhi. Abi ninyo ang may balaan nato ang pagkalain sa mga tao nga walay dili tinud-anay ang ila relasyon sa kay Kristo. Murag sa limpapaw dili tinud-anay tungod kay ang ilang goal lain. Ang goal nila nga gamiton nilang Ginoo para silang kaugalingon nga kabulusgan, no? Mo simba ko kay aron imo ko ani magbasa ko Bible, magampo ko aron daghan kog punto sa Ginoo aron i-promote ako sa trabaho aron panalanginan akong negosyo, panalanginan akong pamilya. Nag-ingon sayop ba na or may sayop ba na nga panguna-una ang pagpanalangin sa Ginoo sa atong material, pamilya, trabaho, unsa kay himtangan nato dining kalibutan, dili man na sayop. Ang magkasayop lang kung gusto lang kita niini nga panalangin nga atong gamiton ang ngalan sa Ginoo, gamiton nato ang Ginoo nga alagyan, nga instrumento para makabuot nato kini nga mga goals. Lahi si Pablo. Si Pablo, ang iyang goal, dili nga makaangkon ko ni mga butang. Ang iyang goal, nga sinati nako si Kristo, nga masuod nako siya sa akong kinabuhi. Wa na lain siyang handom. Mo nang ingon niya sa Filipos 3, versikulo 14 nga, naninguha ako ng paningkamot ako nga makabuot ko ang akong gitinguha aron madawat ko ang ganti. Na kining ganti, mo nga masuod siya ni Ginoong Kristo. Natunta kini nakapaathag o nakapamuklat kanato sa tinuray nga goal sa atong pagkakristohanon. Dili ang goal nga sama sa ginatudlo karon sa daghan nga health and wealth nga ay nindot ko makristohanon ka kay panalanginan ka sa Dios di man gusto sa Ginoo nga magpobre ka. Taga ka kang kwarta. Di pud gusto sa Ginoo nga makasakit ka. So mauna ang nakatulod nila nga gusto ko mahimong Kristohanon kay gusto ko ng health o wealth. Gusto kong maayo ko sa sakit o wala ko'y sakit. O gusto po ko nga bugana o kanunay sa panalangin sa material nga panalangin. Kay mauni ang kabugana nga giingon sa Ginoo nga iyang gisaad kanako. Sayop. Ang Ginoo tinuod man mo hatag natong panalangin. Ang Ginoo tag-iyas ta ng kalibutan makahatag siya sa atong gikinahanglan. Pero di kita i-spoil sa Ginoo kay pagigugma sa Ginoo
dili spoiling, dili kita i-spoil sa Ginoo. Ang iyang gugma dapat purifying, makapuputli ka nato. Nga ang atong gugma, di masaylo sa mga butang ning kalibutana, di masaylo sa atong mga nakita ning kalibutana. Nga atong gugma sa iya lang. Labaw sa tanan. So si Pablo sabot nga kini nga tuyo nga masinati kay Ginoong Kristo, kini gigamhan lamang sa Ginoo. Kini tungod sa gihimo sa Ginoo sa iyang kasing-kasing. Basahon ko sa Filipos 3:12, no? Ingon pa ni Pablo din na, wala ako nag-ingon nga natuman ko na ang tanan, o hingpit na ako. Apan, nagapadayon ako sa pagpaningkamot nga makabuot kini, kay mao kini ang katuyuan ni Kristo Jesus kung nganong gipili niya ako. Ang tinguha nga masuod kita sa Ginoo ato ng responsibilidad. Pero gitagaan kita niya gahom nga mahimo nato na. Ingon ni Pablo pud sa Colosas 1:29 nga naghago gayud ako aron mahimo ko kini ug ang gahom ni Kristo mao ang nakapalig-on kanako. So kita niyo ng balanse, naninguha kita nga mo suod kita ni Ginoong Kristo, pero ang nakahatag po nato gahom nga mahimo nato na, nga makabuot nato na, pinagi po sa Ginoo. Mao nang gitawag nga upward call sa iso ka Kristohanon. Nga gisgutan ni Pablo sa Filipos 3:14. Ang mga bunga nga nakita sa atong kinabuhi, mao'y marka, tandaan, ebidensya nga ang Ginoo kanato. Nakita ang bunga, mao na nga ebidensya nga makaagni or makakumbinsi sa tao nga ay tinundanay gyud siya nga Kristohanon tungod kay may mga nakita, nagpamunga. Kita karon nadasig tungod kay aduna na kitay relasyon sa Ginoo una bes. Nadasig kita nga magkinabuhi tungod kay naangko na nato kini nga kinabuhi. Murag gihatagan na kita niini nga estado, ato na lang ikinabuhi. Gisagop kita nga anak sa Dios, magkinabuhi kita nga anak sa Dios. Ang nauna, ang pagsagop. Okay? Dili kita maningkamot o himong binuhatan aron sagupon sa Ginoo. Mao nang daliyon. Ningkamot ako karong mahimong maayo para nakoy punto sa langit. Iya kong sagupon, iya kong dawaton nga membro siyang pamilya. Dili ningon ana nga hulagway. Ang una is gipulit kita gikan sa lapok. Sa mga kasalanan pa kita, gipasaylo kita pinagi sa atong pagtuo, pagsalig sa kay Kristo, gisagup na kita ni sa iyang pamilya, karon kay gisinagup na kita, magkinabuhi ka na nga anak sa Dios kay sinagup ka na, anak ka na sa Dios. Sa Filipos 1:6, adunay kasiguraduhan nga aun say gihimo sa Ginoo kanato, iya gyud ang himuon. Ingon ni Pablo, nasiguro ko nga ang maayong buhat nga gisugdan sa Dios, diha kaninyo padayunon gayud niya hangtod sa adlaw nga mobalik si Kristo Jesus. Mo na kasiguruduhan nga giingon ni Pablo. Sa Roma 8:29, ingon pa ni Pablo, kay sukad pa kaniadto nasayran na sa Dios kung kinsa ang iyang mahimong mga anak, o giplano na niyang daan nga mahisama sila sa iyang anak nga si Jesus, aron siya nga ang mahimong kamagulangan sa daghan nga managsuon. So niining pundasyon atong gibasa o sundan sa gisulat ni Pablo sa Galacia hangtod sa gisulat niya sa Filipos, mauni ang framework nga makahatag nato pundasyon kung magisgot kita sa role sa Holy Spirit.
nga ang atong ginahimo nga mga spiritual disciplines bunga ni sa balang espiritu. Tas-tas ni pero akong basahon ni sa Galatia 5, versikulo 16 hangtod sa 26 para makita nato ang role sa Holy Spirit gyud sa atong kinabuhi. Galatia 5, versikulo 16 hangtod sa 26. Ang akong buot ipasabot, sundan ninyo ang Espiritu Santo aron dili ninyo mabuhat ang dautan nga tinguha sa inyong tawhanon nga kinaiya. Tungod kay ang tinguha sa atong tawhanon nga kinaiya, supak sa tinguha sa Espiritu Santo. Ug ang tinguha sa Espiritu Santo, supak usab sa tinguha sa atong tawhanon nga kinaiya. Kining duha, nagasumpaki, busa dili nato mahimo ang atong gusto nga buhaton. Ug kung nagapasakop kita sa Espiritu Santo, dili kita ilalom sa kasuguan. Ang mga tawo nga nagasunod lamang sa ilang tawhanon nga kinaiya, maila gayud pinaagi sa ilang binuhatan. Nagapakihilawas sila sa gawas sa kaminyoon, hugaw ug malaw ay ang ilang mga binuhatan. Nagasimba sila sa mga Diyos-Diyos, mga mambabarang, madinungtanon, palaaway, abughuan, masukanon, hakog, hinungdan sa pagbahin-bahin o pagpundok-pundok. Masinahon, palahubog, mahigugmaon sa mga kalibutanon nga kalipay, ug uban pang gibuhat nila nga mahugaw. Giingnan ko na kamo kaniadto, ug karon pasidan-an ko kamo pag-usab, nga ang mga tawo nga nagabuhat niini dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Versikulo 22. Apan kini ang makita sa kinabuhi sa tao kung ang Espiritu Santo mao ang nagagahom kaniya. Mahigugmaon siya, malipayon, may kalinaw, may nantuson, maayo sa iyang isig katao, manggihatagon, kasaligan, buutan, o makapugong sa iyang kaugalingon. Kung mao kini ang atong buhaton, dili nato malapas ang mga sugo sa Dios kanato. Gilansang na sa mga taong nga iya na ni Kristo Jesus ang ilang tawhanon nga mga kinaiya ug tinguha didto sa cross. Ug tungod kay gihatagan na kita og bag-o nga kinabuhi sa Espiritu Santo, kinahanglan nga mosunod kita kaniya. Dili kita magpasigarbo o makig-away ug likayan nato ang pagsinahay. So taas-taas ang akong ibasa sa Galatia 5:16-26 pero atong makita dinhi ang diferensya sa usa ka tawo nga gigamhan sa balang espiritu nga nagpamunga kaysa usa ka tawo nga walay espiritu ug makita nga ang iyang kinabuhi nahigugma gyud sa mga butang or naapay niyang kagustuhan sa paghimo sa mga butang nga dili mahimuot ang Ginoo. Subuting nun nga kung naa na kita kay Kristo, naa ng balang espiritu, naa ang pagsumpaki sa atong kasing-kasing kay ang daan na nga kinaiya gusto nga dalhon kita sa pagpakasala pero duna na kita bag-ong kinaiya pinaagi sa presensya sa balang espiritu nga nagatudlo kanato nga maghimo sa maayong binuhatan sumala sa promptings o pagpanudlo o encourage sa balang espiritu nga nasa atong kasing-kasing. Di man tayo niya pugson, pero siya ang naghatag natong gahom o kita mo appropriate niini pinaagi sa pagtuo. Di man kita pugson sa Ginoo nga mohimog maayo, pero siya ang maghatag natong bagong handom nga himuon nato na di na kita malipay sa paghimo sa mga kasalanan. So mao ni ang makita nato nga resulta kung tinud-anay nga naa na kita sa Ginoo. Kay naa na gyud ang ebidensya sa balaan nga espiritu nga nagapuyo o nagagahom sa atong kasing-kasing. So sa sunod natong pagtuon atong padayunon ang bunga sa balang espiritu ato ning pagabat-baton kay mauni ang dapat nga mga makita sa usa ka Kristohanon nga nagahimo og
o naghimo sa spiritual discipline nga makita kini nga mga bunga. Kung nagasimba siya na ang kalipay, na ang kung nagahimo siya og maayong binuhatan sa uban, nag-alagad sa uban, na ang na kini nga mga kinaiya, mga bunga nga makita sa balang nga espiritu. Okay? Magaampo kita sa atong pagtakop ni atong pagtuon nini nga udto. Ginoo, salamat gyud sa imo gyud nga pahinumdum ka namo nga ang among maghimo sa mga spiritual disciplines, Lord, outflow or nagatubod tungod sa among relasyon sa imo, sa spirituality or sa imong gihimo sa among kasing-kasing, sa pagkasuod namo kanimo, Ginoo. Unta masabtan kini namo tanan aron dili kami malingla nga magahimo sa mga butang sumala sa among kagalingon paningkamot lamang o dili kini makaymaya kanimo tungod kay ang makaymaya kanimo lamang kanang mga ginahimo namo sumala sa pagpanudlo o sa paggahom sa balang nga espiritu sa among kasing-kasing. So bendisyon ni o panalangini ang matag usa nga among mga kahigalaan, mga kaigsuonan dinhi sa Davao City Jail. Nagaampo ko Ginoo nga imong pulong dili magabalikan nimo walay kapuslanan kun dili mahitanom kini ug magpamunga sa among mga kasing-kasing. Kini tanan ang magiampo sa ngalan ni Ginoong Kristo nga Ginoo maluluwas. Amen.